fishball nga murag bula-bula, parisag kinilaw, parisa nato og kanong mais, dayon kaning tinola nga puro ulo mga agaw. Yo, what's up ka natong tanan mga agaw? Maayong sayo sa kagabiyo natong tanan mga agaw. Kumusta mo mga agaw? So for today's video mga agaw, kaning usa ka kilo nga gitawag namo dirig malalangsi mga agaw. Si tawag anay diha sa inyo ha, tamban bisan unsa ba diha, basta malalangsi ni diri sa mua. Balig usa ka kilo ni siya mga agaw. Prisko kayo ni, labas kayo, tuskig kayo mga agaw. Prisko pag ni siya niini nga voice over mga agaw diha mga agaw. Ako ani siyang gipalutan ako mga agaw, kumbaga gikuha ng bukog ba kay ato ni siyang bula-bulahon mga agaw. Dayon kanang bilin nga bukog ug ulo ato nang kalamunggayan kay parang natay sabaw. Kutay lang yun siya kayo kuha ni mug unod mga agaw, samot nagdili pa kayo kakamao. Pareha na ako nga murag bag-o pang gasugod og kuhag unod ni ining klase sa isda ba. Lami mangud po ni siya agaw, bula-bulahon. Dayon ang uban ani kilawon, perting lami ani agaw, samot na kay presko pa kayo ang isda. Parang dili ta malangan mga agaw, transition ta ako nang gidirect mga agaw. Ako na siyang gihugasan dihag maayo mga agaw kay parang muwala nang iyahang langsa-langsa, baka bantay ka langsa. Ani nga punto mga agaw, gipikas-pikas na ako na siya diha, gitunga-tunga ra ba kay lison man po ni katuwa ra ning dabukon or ipagaling ba. Bula-bulahon ra gud ni nato kay tara magyapoy mo kaon di man ni baligya. Gitimplahan na dayon ako ni mga agaw, asin, magic lami, kana ra sa kay mo man ay pampalasa ra nato. Kumbaga gitawag nilag seasoning ba, dayon ato na ukay-ukayon agaw. Ukay-ukayon agaw ba, matud pa nila mikos-mikos diha agaw. Dayon ato na butangan og mga kamatis agaw kay parang naana siya kuan ba, mura gitawag nilag flavorful. Butangan po nato ni siya harina, cornstarch, dayon kaning itlog agaw, duha ra ka buok nga itlog agaw, dagdag lasa ra ni siya daya agaw. Dayon kaning crispy man kuning fry ani. Okay man pud noon ang naay crispy fry agaw, kay ang crispy fry naamo po na siya timpla, dayon naapoy kuan ba, naay humot-humot gamay, may nalagong humot ning atuang kuan giluto. Imikos-mikos na siya dihag maayo nato agaw, hangtod mulapot nga makapurma na kunuhay ta og bula ba mga agaw, bula. Ag kani po yung sobra nga ulo ug bukog mga agaw, dili gyapon nato na usikan or sayangon. Atuwa na siyang sagulan og kalamunggay, parisan na nato nagtanglad para naatay sabaw inigkaon nato, natay mahigop agaw ba. Ani nga punto mga agaw, gapainit na day ko og mantika, dayon kay nabukal naman ni ato nang ilunod ning atong bula-bula man unta agaw nya kay di man lingin. So sa ato pa fishball na siya nga murag bula-bula agaw. Ako ra poy katawag ana, ay ra mo kabalaka di agaw kay ako ra man poy mukaon ani. Kung ganahan mo suwiran niyo ning luto mga agaw. Budget friendly ra kayo ni siya agaw, kay ang kilo ani nga malalangsi balig 120 raman. Dios ka kilo nya, daghan na kang makaon, daghan na kang mahimo. Fishball kinilaw, dayon ko tong sinabaw nga puro ulo ug bukog, okay na kayo para isag mais-kanon, solve na agaw. Kana diha mga agaw, luto na nang unang batch, dayon katong ikaduha ato ra nang gipadaplin ra usa, kay ato pa man ang gibali. Nahinay ra ba, paspas magud kayo ning akong kalayo kay daghan gud tag sugnod kunuhay, mura pud tag daghang kahoy ani agaw. Bay kaduhang haon na mga agaw, oh lami kayo agaw, murag bula-bula nga fishball. Mura ra gud siya bula-bula agaw kay di man lingin. Kaning dapita mga agaw, ako nang gitimplahan rin para kilaw nako. Gamay ra gud mga agaw kay para panihapon manira. Di man ta pwedeng mudaghaga og kinilaw kung gabi na kay padulong man ta matulog, matud pa nila. Ako ra pud amang gisunod mga agaw. Mas bintaha ra man guning maminaw ra tas dambag sa kadaghanan mga agaw, kay parang di ta magmahay ba kay pareha na ako sa una. Kung naminaw pa lang yug ko sa tambag sa akong ginikanan, aw di jud unta ko mayon ani karon. Unsa man puday tambag sa imong ginikanan sa una agaw? Mao gani agaw no, wala ko kabalo kay wala ko naminaw. O diri na agaw, mga na ta mga agaw. Ready na ni ako ang mga bata mga agaw. Ako ang mga sakop, ready na kaon na ni sila ni mga agaw kay ganahan man ni sila inaani god fishball nga murag bula-bula. So sa mga gusto dihang makatipid nya, makatilaw ra mga lami nga pagkaon, sunduga lang ninyo ni ako ang gihimo mga agaw. Epektibo kayo ni kay kani nga kilo sa isda, barato ra kayo ni siya diri sa mua mga agaw, samot na og mudaghan ni. Medyo taas na jud kaayo ko og mga gipang istorya ninyo mga agaw. Mananghid na ko ninyo agaw, diri na lang gini siya ko to. Magpasalamat ko kanunay kaninyong mga agaw tungod sa inyo ha. Dili ko mapunta aning dapita. Daghan kayong salamat mga agaw, amping kanunay, and God bless us all.